This video mga ka-person, mga tumi sa kuan bukid oh. Unay view dire. View. Diha. So ay naguna namo dito. Kuya kay weather diri kay kaulan nun. Hangak-hangak mo punta diri oy. Na. Ayo gani kayo. Pasal kan may pikir. Asa man? Beri galum man. Butak ba po? Di ba di? Ilok doon niya. Si Kuya Darwin. Grabe na sila dito mga ka-person ba. Kani mga ka-person, ako ra yung gipadayo among video sa paglakaw-lakaw kay murag gikapoy na gyud ko kay among padulngan murag paingon na gyud sa himaya sa langit. Mao na gyud pagyapon mi naabot madlang person, grabe gyud kayo ning himaya sa langit. Grabe gyud ba ning ilang view diri, makalingaw man sad bisag dugay mi niabot. Kay hangak-hangak, paghuman, hangos-hangos, grabe gid siya din dapita nga view. Pero ganahan ko kay bugnaw, gawa sa bugnaw, mura siya kaulanon ilang weather pero dili di ay mag-ulan. Mura lang siya kaulanon siya. Then padayon lang gyapon kog video mga ka-person kay murag layo na gid guys tanan daghan kay kung mga nakit-an diri mga kape, mga kakao, mga langob na siya madlang person na langob. Agi nami. Gisugat ko ni Pearl kay murag nahadlok siya sa agianan. Kay murag napangpang magiging murag pangpang gid siya madlang person. Tanawa ra gud na oh. Awas kuan diya makoy, no? Libog na siya unsaon niya paglugsong. Kay gaon na iyang tiyan. Hapit na gid may maabot diri madlang person. Ako nagtiniil na jud ko diha dapita. Sapa na gyud, abot na gid mi ani madlang person. Paingon dahil mi sa among lamisa. Pag humana sa among lamisa, video na po ko sa tubig. O tanaw sa garden, tanaw sila mga madlang person. Unsa na ilang kuan kay first time pa man ilang pag-ari din eh. Nalingaw pud sila madlang person oy. Nice pud kay dinhi ba. Nindot jud kay dili ka mahayan ang imong 20 nga entrance madlang person. Ug mao lang ka to. Salamat.